Hi mga kamigs, good morning. Ayan, nagluto ako ng ulam sa pamahaw, pinaksiw na tilapia. Ayan. Nagbili si Nestor ng ulam. Tapos si Bintoy, yan, ang hugas siya sa plato. Tapos, ay da Bintoy. Hi mga kamigs. Tapos dito sa labas si Saysay naglaba na. Ayan. Maaga siyang naglaba mga kamigs. Maghukay na ka mga kamigs para makapamahal na. Kaya mag-duty pa si Janice. Mag-duty-duty pa siya. Ito kamigs, luto na ang pinaksew na tilapia. Si Lia TV. Hi guys, good morning. Magbasyo siya. Ayan mga kamigs, nakauli yung igsuon ni Riri. Gikan to sa... Asa kayo ito yung lugar, Noy? Asa to yung lugar? Quezon? Quezon, Bukidnon? Asa na dapit? Sakop sa Bukidnon? Iyan yung manghod ni Riri mga kamigs. Wala niya giuban niyang asawa mga kamigs. Siya ra din hinag uli mag-bakasyon siya. Mga tulo siguro na siya kabuan diri. Tulo ka tuig? So ayan na, naka-ready na ang kuanam mo, pamahaw. Ayan, may pinaksiw na isda ang ulam. Tilapia ni nga isda mga kamigs. Tilapia. O dali na mo, pamahaw na. Cyril, dali na dyan. Robinson. Na, siling-ling ang mag-pray mga kamigs. Amen. Dali na mo, dali na. Root. Dali na mama, dali. Hello. Lakaw na. La, wala gidi ay. Container palig. Mamahaw ta mga kamigs. Dali na Ma'am Janice. Ayaw, ma'am. Ayaw, ma'am. Diyan na oras. Dali alinak. Plato. Agad-apit ka ba? Dali sunod mga plato. Dali, ano sunod o? Dali. Bing, idot. Dali, pangitan na ka na. Banana sa tambi. Ate, kuya, manoy, oh. Ikaw, saan mo niya? Nikoy, maka-request mo yun sa Galidita. Stop. Si Lili o si Binto. Kagay! Ay, nagbanan dito. Daghan kaya, kulay ahos yan. Mga amta mga kamigs. Para ba ni Binto kasulod sa Lili ka? Uy, matandog mo yung taon na. Ayun. Ayun. Ano ba? Pagpulga. Dati, buwan ito isa ka buklo. Ito ka. Ikaw ang dani? Ha? Ikaw ang dani? Ikaw yung naman sa Lili? Kuasa, doon ay palihag na ikaw na buwan. Ay, ka mong pili-pili sa kaunom kaya di ka mong manambok. Takbok ng daan. Ate, yung nagpupan siya. Sudan nila kanopos. Nagkaon na ilang ko na. Tumog niyo. Ang lanoy, kung ano na yun? Magpalit dahil ka sa imo. Gani pwede biyaan nagkaha. Kaulaw sa dino niya. Di ko agkaon. Albato na Talo ba niya. dyan mo? Kaon. Dalamit. Gain ka kung ginawa. Magpapalit dahil ka nila.
Dali naman yung gusto. Ay, ito ano de gano ko sa palitan talaga. Nalugos-lugos na dito niya. Noy, nay, karon dali na yun. Kuda, Noy. At pagpaulaw-ulaw dyan. no? Pagpaulaw-ulaw, Noy, kay... Mura gid ang madali-dali na tilapia o bangus. Talagsa, wala ba kag uli, Noy, na? Ito daw Hindi ko lang. Wala pa rin batang kanisa. Ay, pag nilabot, di ka na. Ito, ano ito? Ay, basta pa rin sa lahat yan. Ha, isawa. Nagka. Paano ni si Abing, Noy? Yeah. Sakto rin. Pagdali rin, ikaw na ba? Kailang niya ayaman ng utang amo. Kaya ba? Ha? Abang ko na lang pa na. Buka pa man. Ikaw mo mama. Ano ba gasot ka? Gumay na lang. Ay, dato mo na ako magkawin ka kamo. Ikaw ba nito? Mga tayo, dito ba? Ito, itong pa na. Ba't ba? So ano lang. Pagsubusa. Pamahaw lang. Sa. Kalayo, ayaw na ipakaon na kay... Ay lagi daw pagkaundan na. Ayaw pa ipakaon ba? Kay junk foods ka na. Daw tabo na. Pagkawin na ayaw ang magkawin na. Ayan, Noy, oh. Mata na. Kuha niyo na ikoy, oh. Ano si Kitchen? So yun mga kamigs, naghilamon si mama. Maghilamon talaga kasi pag malaki na ang sagbot. So, makuan na. Hambog. Mga hambog o di ma ano balay sa sagbot. Richard.